Life, diyari sa bisis kay gusto ko mga kaigso nagunting nagbuntag sa Japan no. Kaya nagapas kay happy nila in terms mga kaigso ulan mga Surigao nun. Shout out sa mga viewers sa mga followers. Fresh na fresh kasi kagusok mga kagusok, di ba? O, di ba? Fresh na fresh. Yan mga kagusok na init tong sa mga kaigso na mga kagusok na. Kaya nainit naman si Zata sa Beron si mga kagusok buntag sa Japan ang warta na si kagusok. Yan shout out na to mga followers viewers na to diya. Yan luto na mga kaigsuon na no. Yan mga kagusok luto na pangibutang diri mga kagusok kay para mahanginan. Yan shout out sa to mga viewers diya. Good morning, good morning. Ato sa butang ng t-shirt guys, sa mga kagusok lantaran ha. Ato butang na ready go. Yan mga kagusok. Shout out. Sabi ko na si kagusok. Yan, sarado na ito mga kaigsuonan. O, di ba? Sarado. Mapabot na sabta na matingog na sa ang please mga kagusok no. Mapabot na matingog. Pagwapas na si kagusok mga kagusok. Pagwapas oy, natingog na. Yan mga kaigsuonan. Natingog na sa bangit press. O, ato sa paon mga kagusok. Yan, finished product na pa mga kagusok. Shout out sa mga viewers diya. Thank you sa 4 million viewers. 4 million viewers ko no. Yan, sila butang sa nato ng t-shirt. Pag mabutang ng t-shirt, sa butang ng papel. Yan, mga kagusok. Close na to. Mapabot na sabta. Matingog mga kagusok no. Thank you for watching guys. Good morning.